Nakadawat og plake og Certificate of Recognition ang Davao de Oro Police gikan sa lokal nga pagamahanan sa Davao de Oro atol kini sa frontliners and responders fellowship dinner sa milabay nga gabi. Gipangunahan ang paghatag og pasidungog ni Governor Raul Mabanglo og First District Congresswoman Maricar Zamora Mabanglo nga personal nga gidawat ni Police Captain Analo Hormigas sa pangalan ni Provincial Director Police Colonel Cesario D. Duquiling Jr. Ang gitunol nga pasidungog isip pag-ila sa kapulisan nga nagsilbing frontliners sa naaging kalamidad. Di nakasinato og grabing pagulan ang tibok probinsya sa Davao de Oro tungod sa share line nga miresulta og pagbaha og pagdahili sa yuta sa naglaing-laing dapit sa probinsya. Kundi luyo niini, aktibo ang kapulisan sa Davao de Oro sa pag-assist sa disaster response team alang sa paghikling sa katawan o paghatod og relief goods sa mga napiktuhan. Gilaw usab ang 11 ka municipal disaster risk reduction management offices gikan sa tibok probinsya alang sa ilang mga inisyatiba sa rescue operation o pagdumala sa pagbakwit sa mga apitadong lugar. Nakadawat usab og certificate of appreciation og ubang institusyon sa nasangpit nga pasidungog tungod sa ilang aktibong presensya panahon sa emerhensiya. Kahinumduman nga miabot sa 4 ang namatay sa Davao de Oro tungod sa landslide nga epekto sa walay puas nga pagulan, tulo sa lungsod sa Bungkayo ug usa sa Pantukan, Davao de Oro. Para makita og maabot ang ambisyon, dapat tinaw permanente ato ang vision. Mag Vision X Plus soft gel capsule adlaw-adlaw alang sa nakayusang nga Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Lara Sanyol, XFM News.